May buntag sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimna nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Light them with my word. Atong Ebanghelyo karong Domingo, kinutdo kang sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 6, versikulo 17 o versikulo 20 hangtod sa 26. Kani nga Ebanghelyo nagpakita nga nato og kanang kabulahanan o kalautan or blessing and woes, no? Nga nagpakita og kanang mao magyuni ang pinaka uyukan sa kananaang pagpanudlo ni Hesus nga nagpadayag sa kananaang kasing-kasing sa Ginoo, labi na katong nag-antos og iyang giwarningan, no, iyang gipahimangnuan katuntuan nga kumpiyansa na sa ilang kinabuhi nga sila kananaang adunahan na, dungganan o kananaang komportable na sa ilang kinabuhi, na sila gitawag nga self-satisfied na sila, no, na buhong na sila sa ilang kinabuhi. Si Jesus nagtudlo kanato asa maday ang tinuod nga kananaang kalipay, asa maday ang tinuod nga ang kalampusan sa ato ang kinabuhi. Kanini ang Ebanghelyo nagtabang kanato nga unsaon nato pagsabot ug unsaon nato kanini siya kabahin diha sa ato ang Katoliko nga pagtuo, ug giyahan kita ug unsaon nato pag kanabitawng makanunayon sa ato ang personal nga relasyon nga kanang muluntad, no, muluntad nga relasyon ni Kristo isip usan niya nga kanang sumusunod. Ngani kanini kanana ang kuan man no, nakasumpay man ni sa beatitude ni Mateo, no. So kani nga pagpanudlo nagpakita nato nga atong yung pangitaon sa atong kinabuhi ug unsaon nato nga magamit nato ang gasa nga gihatag sa Ginoo. Dili kita magsalig lang sa ato ang estado o sa ato ang talento, sa ato ang bahandi, but magsalig gayud kita sa Ginoo bisan og naa kita ni tanan, labi na og wala kita diha, kay kanini ang tanan og dili nato ibutang atong pagsalig sa Ginoo, mo ni makapalayo kanato sa Ginoo o makapalayo usab sa ato mga kaigsuonan. Moadto kita sa Ebanghelyo. Sa naglugsong na sila, mihimong si Jesus sa dapit nga patag diin nagkatapog ang mga tinun-an ug ang daghan kaayong tawo gikan sa tibuok Juda ug Jerusalem ug sa kabaybayonan sa Tiro ug Sidon. Na nadumduman nato sa kaniadto diha sa Israel, duha ra magyud ka parte, no, gi-divide man ang duha ang kingdom sa Israel into the kingdom of Judah and the kingdom of Jerusalem. So mao kani ang mga pundok sa tao, no, paglugsong sa mga ni Jesus ug ihang uban nga 12 ka apostolis, no. Nakadumdum lang ko nga na nakita ni Jesus, no, ang siyudad sa Jerusalem ug napandog siya ug naluoy siya. Sumogya po dinhi nakita niya ang kinabag-an nga tao nga kananaang naluoy po siya, no, kananaang naa siya iyahang kanang gusto nga buhaton sa mga tao. Isip usa ka manluluwas, isip usa nga naghatag sa iyang kingharian, iyang hatagan og preparasyon og pagtununan, paghimangno, no, ang
mga kanang katawhan sa Ginoo. Sa verse 20, mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan ug mingon, bulahan mong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan mong gigutom karon, kay mabusog mo. Bulahan mong naghilak karon, kay palantawon mo, pakataon mo. Bulahan mong gidungtan sa mga tao, gisalikway o giinsulto o gidaot ang dungog tungod nako. Apan alaot mong dato, kay napahimuslan na ninyo ang kahamugaway. Alaot mong mga busog karon, kay gutumon unya mo. Alaot mong nagkatawa karon, kay magbangutan o maghilak mo. Alaot mong gidahig sa mga tao, kay ingon sab-ana ang ilang gibuhat niining mga propeta. Atong nadungog kang Hesus nga nag-istorya siya og duha ka butang. Sama sa akong gi-introduce kaniya, naghatag siya og duha ka butang. Mao ang blessing or bulahan, no? Ang uban blessing, happy, fortunate, no? Ang uban nga mga translation or version sa balang kasulatan o sa Biblia. So meaning bulahan, kanana ang kalipay o fortunate kuno, no? Bulahan, fortunate. O gipaboran kamo sa Ginoo. O warning, alaot pod katong wala nining mga binuhatan, no? So, brothers and sisters, gani ang blessing po sa uban, not only happy or kalipay, but lucky. No? Kananang swerte ka mo, growing closer, o pagtubo diha sa duol gayod sa Ginoo. Bulahan, swerte, o paglipay kamo, no? Ang ato ang Ginoong Hesus nagtan-aw sa kalibutan, sa iyang gugma ug iyang nakita sa mga tao ang ilang pag-antos sa tumang kalisod, tumang kanang kasakit. Nakita niya nga pobre gyud, kabos, gigutom, ug ang uban ang diskurahi. Ngani si Jesus naibalo siya nga ang kinabuhi lisod gyud kayo. Wala siya mag-undang lang diha, no? Siya mismo naghatag kanato pinaagi sa iyang pag-istorya bulahan o mga pahimangno. Gitagaan kita niya nga naay paglaom sa atong kinabuhi. Mo nang haom kay ni siya nga kanana ang Ebanghelyo diha sa gihatag sa Santo Papa nato nga tema karong tuiga, no? Jubilee year, mo ang Pilgrims of Hope, no? Kanang mga kita tanan nga mga kanang dumuduong lang diri sa kalibutan nga puno sa paglaom, no? O nagpakita kanato nga ang Ginoo wala siya nakalimot nining tanan natong ginaantos. Dili po nato nga kalimtan nga kanang kalisod nato ang atong pagkakabos, no? Pagka dinaog-daog, gipihig, giinsulto, gidaot. Wala magpasabot nga wala kanay kanana ang actual nga meaning, no? Unsay kahulugan ana. Nganong ingon siya nga bulahan. Nganong ingon siya nga kanang swerte kamo, no? Nganong magmaya kamo. Siguro, brothers and sisters, kani magpakatabang nato nga magsalig gayud kita sa ato ang Ginoo. Sa atong pagpanginabuhi, musalig gayud ta sa Ginoo. Dili kita magsalig
sa ato ang kaugalingon. Nabi apoy kanang adunahan nga masulubon, no? Napod bay kanana ang kapobrehon nga dili masulubon but malipayon. So wala magpasabot, no, nga ang imong pagkadunahan o imuhang kapobrehon mo'y nakahatag kanimo kasupanan o kalipay. But dire yun siya nga bisan kag adunahan o naka sa pagkakabus, nabay imong relasyon sa Ginoo. Nagsalig ka ba sa Ginoo sa imong kinabuhi? Nasabtan ba nimo og unsa gayud ang katuyuan sa ato ang kinabuhi nga dayon? Himudda siya, bulahan katong mga kabus kay mainyo ang gingharian sa langit, no? Mainyo. Naday sa ato ang attitude, no? Naday sa ato ang pagsalig sa Ginoo. So sa pikas nga bahin iyo siya kanana ang pag-alaot kamo. So hunahunao kani unsa may kanang pagpasabot sa Ginoo nga imong siya alaot kamo. So siguro mauna-unaan nato nga ang Ginoo ng istorya pagbantay kamo o warningan tamo daan sa unahan. No, muna siya yung buto sabot niya. Alaot kamo, no? Ang buto sabot niya, alaot kamo. Tagaan tamo o pahimangno daan. Ayaw pagkumpiyansa. Kanana ang pagbantay sa imong kinabuhi. Siya nagpahimangno sa iyang katawhan. Dili nga kanana ang kanang haruhay lang ta o kita mismo kanana ang atong pagtuo maayo na gyud kita. Ang ato lang gihunahuna ang atong kaugalingon kay naatilay na kitay nabuhong kita sa kanana ang ato ang kabtangan o ato ang bahandi, atong talento, no? Si Jesus na nahibalo nga kung kita sobra sa kahuruhay musugod na ang pagtan-aw nato sa ato ang kaugalingon lamang, dili na ang pagsalig sa Ginoo. Makita nato nga ang ato sigurong kaptangan, ato ang bahandi, ang atong pagtuo nini mao ni ato ang kanang kalampusan. Nahimo gyud nato, nadato kita. But sad to say, no? Mao gani sinugdanan nga makalimot kita sa Ginoo o makalimot kita sa uban. Mao na usahay pag maglisod na gani kanana ang adunahan ka kayo. Daghan imong salapi pag magsakit na gani o dili na maayo, hinay-hinay na ang ato ang kabtangan o ato ang bahandi, hinay-hinay na o kanang dispatsar kay tungod sa atong sakit, dili maayo, makadumdum na dayon o Ginoo, no? So brothers and sisters, ang bahandi, ang gahom ug ang pagka malampuson dili man dautan, maayo man kini. Apan kung kanin tanang gasa nga gihatag sa Ginoo nimo, kaning kalampusan, gahom ug bahandi, kung gigamit nato ni dili lang sa ubang tao, mo po'y nakapahakog ka nato, ato lang kaugalingon giserbisyuhan, ato lang kaugalingon mo'y ato ang gigamitan ni tanan. Then kaning tanan, brothers and sisters, morning warning sa Ginoo nga mahimo kaning tunglo kanimo kay tanan-tanan nga naa ka nato, bisan ang kapobrehon, bisan ang kadunahan, kanitanan gasa sa Ginoo. Munang usahay, dili mayo mo istorya nga ako nagtrabaho og maayo, nag-eskwela, giangko nako ang tanan nga kinahanglanon ini kinabuhi, no? Naningkamot ko,
gigamit na ko ang talento para grabe ang performance. Imo nga dapat man lang nga maako na ni tanan. Remember, kani nga panghuna-huna makapatig sa ato ang kasing-kasing. O magsugod na dayon kana na ang dili pagsalig sa Ginoo kay imo naman giangkon even ang grasya, ang blessing, ang pagkabulahan sa Ginoo. O malimtan na dayon nato ang atong palibot katong nanginahanglan. Remember sa kanana ang paglantaw sa Ginoo kanato, kita tanan ihang yung gihambin nga maduol gayud kita kaniya. Kita tanan iya mang gihigugma magtinabangay unta katong naa tabangan ang katong wala. Katong wala po dili po magpasigarbo. Kaya ang ilang pagkawad kamanang kawadon nagsumikad biya po sa ilang pagkagarbuso. Kapamili man ang trabaho. Tapulan man. Sumining usahay ang atong pagkakabus kita ra gyapon ang hinungdan. Ang ato pong kananang adunahan, grabe sila mo trabaho, grabe sila maningkamot. But ang ilang pagka-adunahan po, nahimo po silang garbuso. Nga di na noon sila mutabang uban sa uban kay ilahaman nga kananaang gitawag nato gipaningkamutan, no? Di ba? Self-centeredness, ilang kaugalingon lang gihuna-huna, no? Hasta po ang kabos. Nag-self-pity, di ba rin ang self-pity, self-centered? Kabos magugko. No, di ko ninyo tagdon kay kabos magugko. Inyo kong galupigan kay kabos magugko. Ba't ang imong kabos? Pagkakabos, wa nimo respetuhe. Imo ang tangi respetuhan na ning kamot ka. Dili ka makapulan, di ka mamili. No? O labaw sa tanan. Malampuon ka. Kasalig ka sa Ginoo. Kay tabangan ta. No? Tabangan ta og natay saktong attitude. Morning kaning mga butanga brothers and sisters, naghatag ka nato og giya diha sa kinabuhi. No? Giya sa ato ang kinabuhi, walay kuwan, walay kananang kabos, walay kanana ang gitawag natong adunahan. No? Munang si Jesus nining ebanghelyo nag-warning kanato, no? Ngani sa diha sa balaang kasulatan sa karaan, no, sa Old Testament. Klaro kayo nga ang atong Ginoo naghatag siya og tabang, nagatiman siya sa mga katao, mga katawhan. Labi na katong wala diha, no? So, ato pong i-define po doon sa wala diha. Na kay bahandi na imuhang kanang malampusong ka sa imong kinabuhi, puro wala pod ang imong espiritu pobre, no? Napoy kabos nga kabos tod sila apan garbuso pod pobre gyapon, labaw na nga pobre nga espirituhanon. Ato ning tagaan pod og pagtagad, no? Dili lang kabos sa material, but kabos sa atong espirituhanon, sa atong attitude, sa atong gibalyo, no? Daghang kayong ehemplo sa Biblia nga kanana ang giproteksyonan sa Ginoo, labi na katong mga dinaog-daog, no? Kinsa man ning uban nga mga dinaog-daog, labi na katong mga balo, katong kanang wala na ginikanan, o katong to ang migrant, o katong foreigner, no? O wala na to atimana, no? Ngani makita nato sa balang kasulatan sa Old Testament, ang Ginoo naghatag gyud sa Israel og
specific yung kay nga balaod nga sila tanan maatiman, no? So brothers and sisters, sa ato ang Katoliko, no? As followers of Christ, ang ato ang timbahan nagtudlo pa kita nga ato ang atimanon ang uban o kani very important. So kung kita mohatag o kanang walay makuli nga paghatag, kita naghinumdum sa atong bunyag, sa sakrament sa atong bunyag, na kita tanan kanang mga anak sa Dios. O sa ato ang sakrament sa Holy Eucharist, kita tanan, we belong to one church and one community of God, the kingdom of God. O may balo kita unsaon nato pagatiman sa isikatawo nato o na ay respeto, na ay dignidad, no? Tanaw nato tagsa-tagsa nga mga katawahan, valuable yun. Kay nga naman, sila tanan, gigugma sa Ginoo. Pariha ka nato. So, tanan-tanan kita gitawag nga atong higugmaon ug atimanon nato atong brothers and sisters ni Kristo. Mga brothers and sisters diha ni Kristo. Nga kita tanan mga anak sa Dios nga mo'y gidamgo sa Ginoo diha sa iyang gingharian. Mao na gitawag kita nga ato ang puy-an. Puy-an niya ang iyang warning nga kita tanan mga anak sa Dios, bulahan kita tanan. But giwarningan po kita sa ato ang dautan nga mga binuhatan. So, kita tanan giimbitar nga atong sugdan ang ato ang kanan ang panginabuhi with blessing, with the warning, no? As our guide. Nga ang ato ang pagkabulahan o ubang warning iyang gihatag, maunta ni giya para kita makasabot unsaon nato pagpuyo nga maduol gayud sa Ginoo, makahipahimutan gayud sa Ginoo, o magpuyo nga balaanon diha sa Ginoo, mao man kini gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. So hagit kani sa atong tanan, no, nga puno sa ato ang paglaom. Si Jesus nagtudlo kanato nga sa ato ang paningkamot naa ang Ginoo kanato. Ug kita bulahan. Sa atong kalisod naa ang Ginoo kanato, mao kana kita bulahan. Ug sa ato ang kadunahan naa ang Ginoo kay naglisod kita magpuyo nga kinahanglan ang ato ang kabtangan, ang atong pagkaadunahan, ato pong i-share sa uban. Dili ba na ang naglisod, no? Dili ba sayon nga imong kinitaan pagaman na i-share nimo? Naglisod ka, no? Naglisod po sila, no? Naglisod po sila hatag sa ilang oras sa ubang tao, no? Even sa ilang talent. So brothers and sisters, para sa ako parihara, no? Maura, kung nakaidagan kayong kaptangan, nakaidagan kayong kanang bahandi, lisod mo kayo po, imo pong labi na i-share ni mo, no? Nakondom-dom lang ko sa amo ang umahan. Pila ka tuig, wala giabot. Ngani, naiabot, ba't dili may paybaon? Intriguhan lang may gamay ragyod ayo, no? Unsa man imo bation niya na kung ikaw mahintungdan. O nakita po nimo ang imong saop, naglisod po na unsa may imong buhaton. Na salig na lang kas Ginoo Lord sa sunod. Dako ang among ani para dako po ang among kabahin.
bahinonon. So brothers and sisters, no? So pagpuyo nini atong abrihan nato kasing-kasing diha sa Ginoo. And abre sa tanang isikatawo nato. Mao kani ang pagpuyo nga magbuhat kita, magmuna kitang community, no? Komunidad sa Ginoo nga puno sa gugma ug sana kana na ang nagpahinumdum ka nato ug unsa gayud ang katuyuan sa Ginoo. Ngani ang atong BEC, Basic Ecclesial Communities, haong yung kayo ning atong gina-estudyohan karon. Apan, nag-interest ba ka mo nga mo salmot sa ato ang Basic Ecclesial Communities, no? So, brothers and sisters, tunay kay gayunan, muapil gayud ka mo sa ato ang BEC. This is a new way of being church, no? So, kung strong ang BEC sa simbahan, strong yun ato ang simbahan. Strong yun ang gingharian sa langit. Mao kani ang gingharian nga kita gitawag. Hinahinay lang, brothers and sisters. Muna ang Ginoo naghatag ka nato og warning, naghatag kita encouragement nga bulahan na kamo nga naingon ana ang inyong panglantaw sa kinabuhi, whether ikaw adunahan o ikaw kanana ang naa sa pagkakabos materially, no? Ang iyang ikuha nato ang atong attitude, no? Bulahan kita kay ang atong attitude, ang atong batasan, no? Ang atong batasan puno sa bahandi, puno sa kanang posisyon. Kaya nga naman, nagsalig kita sa Ginoo. Ang Ginoo nga pamaagi ato ang gituman, no? Muna sa verse 23, nangingon siya, paglipay og hingpita ang pagmaya sa moabot nga adlaw, kay dako ang inyong ganti nga tuwa sa langit. Hinundumi nga ang katigulangan nila nagbuhat ana sa mga propeta. So, si Jesus nagpahinumdum nato, no, pag-usab. Unsa may sangputanan ni tanan. Atong nantawon, what is beyond, no? Unsa may naa sa likod ni tanan. And musali kita sa Ginoo sa iyang warning, sa iyang kananang pahimangno o sa iyang gi-encourage nato nga bulahan na kita. Kay nga naman ang nagpaluyo nini ang atong kalipay, kay sigurado na kita naa diha ang gingharian, no? Matuman gayud ang iyang gingharian diha sa ato ang kinabuhi. Mao ni ang real, ang tinuod nga happiness, the real joy, ang pagkamaya. Remember, sa atong kinabuhi, ang tinuod ba nga joy, dili ba ni mo makita nga nagilak-hilak ni o naghatag ka nato kanana ang gibugaton gyud sa ato ang desisyon. Kaya nga naman, ang real joy gani wala magpakita nga usa ni ka kabtangan, usa ni ka bahandi, usa ni ka kanang kalampusan sa atong kinabuhi or comfortable sa atong kinabuhi, moingon ka nga malampuson ako. But dili na siya mao kalampusan. The real joy naa sa langit, naa sa kinabuhi dayon, naa sa kaluwasan. Mao ni ang lahom nga makahulugan sa happiness. Dili nato makita sa atong bahandi o sa atong kalampusan. But dito sa pagsalig nato sa Ginoo, nagpadayon na ay atong personal relasyon sa Ginoo. Nagsunod sa iyang pamaagi. Bisan ang atong padulngan, tanaw nato diferensya gyud
lisod. Dili nato gani may imagine nato ang panginabuhi. Lisod yun, no? But yun siya nga, tan-aw ninyo sa likod nini kay naa ang real joy. Naa siya diha. Nagpakita ka nato bisan sa kananaang bisan diha sa kananaang kabulahanan o ganang kaalaot nga iyang warning o iyang encouragement sa atong kinabuhi, naa diha nagpaluyo kay ang atong samputanan nini tanan mao ang kinabuhing dayon ang kaluwasan. Salamat kayo mga igsoon ug mayong buntag sa tanan. Ako na pud mong aghaton sa pag kananaang gitawag nato nga makanunayon, maminaw sa ato ang pag-study. Light them with my word. Sa ato ang small group discussion, no? Allow me, kung gusto ninyo, maghatag ko og kanang question sa inyo, no? So sa verse 24, brothers and sisters, ingon siya, apan alaot mong mga dato kay napahimuslan na ninyo ang kahamugaway. Ako ba ang nanag-iya sa akong kabtangan? O ako bang kabtangan na nag-iya kanako? Unsaon ako pagtubo sa akong kinabuhi? Pinaagi sa pagbulag sa akong kabtangan. Labi na ang akong kabtangan karon o posesyon sa akong oras, sa akong bahandi, o sa akong talento. Time, treasure, and talent. Salamat kayo, brothers and sisters, sa sunod na pod nga session sa atong Light Them with My Word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ug maayong buntag sa tanan.